Maayong adlaw, mga bata. Ako diay si Teacher Jessa. Ug karon atong pagatun-an ang paghimo og mga silaba gamit ang patingog nga O ug U. Sa atong unang video, ato nang nakat-unan ang paggama og silaba gamit ang mga patingog nga A, E, ug I. Ug karon ato nang pagasugdan ang paggama sa silaba gamit ang patingog nga O. Ang una mao ang katingog nga hmm, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kinig silaba nga mu. Ikaduha mao ang katingog nga t, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kinig silaba nga to. Sunod mao ang katingog nga y, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kinig silaba nga yu. Sunod mao ang katingog nga s, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kinig silaba nga su. Sunod mao ang katingog nga k, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kinig silaba nga ko. Sunod mao ang katingog nga n, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kinig silaba nga no. Sunod mao ang katingog nga l, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kinig silaba nga lo. Sunod mao ang katingog nga p, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kini og silaba nga po. Sunod mao ang katingog nga b, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kini silaba nga bu. Sunod mao ang katingog nga g, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kinig silaba nga go. Sunod mao ang katingog nga d, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kinig silaba nga du. Sunod mao ang katingog nga h, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kinig silaba nga ho. Sunod mao ang katingog nga w, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga wu. Sunod mao ang katingog nga r, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kinig silaba nga ru. Kinaulahian mao ang katingog nga ng, sumpayan sa patingog nga O, mahimo kinig silaba nga ngo. Ug karon, ang sunod natong gam-on nga silaba, gamitan nato sa patingog nga U. Una mao ang katingog nga m, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga mu. Sunod mao ang katingog nga t, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga tu. Sunod mao ang katingog nga y, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga yu. Sunod mao ang katingog nga s, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga su. Sunod mao ang katingog nga k, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga ku. Sunod mao ang katingog nga n, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga nu. Sunod mao ang katingog nga l, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga lu. Sunod mao ang katingog nga p, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga pu. Sunod mao ang katingog nga b, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga bu. Sunod mao ang katingog nga g, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga gu. Sunod mao ang katingog nga d, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga du. Sunod mao ang katingog nga h, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga hu. Sunod mao ang katingog nga w, sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga wu. Sunod mao ang katingog nga. R sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga ru. Kinaulahian mao ang katingog nga ng sumpayan sa patingog nga U, mahimo kinig silaba nga ngu. Salamat sa pagpaminaw ug ako nagalaom nga kamo naay nakat-unan sa atoa nga pagtuon karong adlawa.